Mga libro sa kaysaysayan sa Sugbo ug mga school supplies gipatimbang sa junk shop apan nabawi hinuon sa Kapitolyo ang responsable usa ka regular employee sa Provincial General Services Office PGSO kinsa gipaubos na sa investigasyon. Ani ang report? Nabawi sa Provincial General Services Office ang mga school supplies ug ang mga history books gikan sa usa ka junk shop. Gibaligya kuno kini sa usa ka kawani sa ilang buhatan apan nabuking human makadawat og impormasyon ang opisina mahitungod sa tinundo. Ang mga school supplies apil unta kini sa ipanghatag sa nakalabayng abli sa klase. Apan wa masayod ang GSO nganong wa kini maapod-apod. Nagkantidad pa og 34,000 pesos apan nahalin lang og 4,000 pesos sa junk shop. Apil sa gipatimbang ang mga history books sa mga lungsod ug dakbayan sa lalawigan sa Sugbo. Sa akong staff, and then sa initial investigation sa implicate nga other members po sa katong distribution committee sa school board, and then later on iyang gi-retract kay siya ra kuno iyang own volition dato nga kuan pagpatimbang. Gipaubos sa floating status ang kawani samtang nagpadayon ang investigasyon. Wa pa sa ibutyag kinsa kini apan regular nga empleyado nga 30 ka tuig nang nagserbisyo. Posible usab nga wa mag-inusar ang kawani sa iyang gihimo. Samtang gibutyag ni Calderon nga duna pay mga school supplies sa ubang mga warehouse sama sa CICC nga wa mahatag diin na procure kini tuig 2017 pa. Somebody instructed him kuno nga murag ang iyang term jud is ipalimpyo sa ato pa way mabilin. Kinsa nagsuko ang ipalimpyo? Ay somebody iyang gi-implicate somebody sa school board nga staff. Gisuwayan og kuha ang habig sa kanhi administrasyon apan wa ang vice gobernador nga mo'y kanhi gobernador. Wa usay naabtan nga opisyal sa local school board. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.